Sa una pag yung panahon di ay ang mga tao magampo, unya ma-discourage dayon kung dili mahatag ang ilang gipangayo sa Ginoo. Mao tong mga Israelita magyawyaw, ang mga Israelita mo reklamo, hangtod na lang hinuon mga matay ginoon sila. Muna si Jesus iyang gibag-o paghatag og instruction ang iyang mga katawhan nga nagsunod niya nga ayaw gyud moghunong og ampo, ayaw mo pagpakawa sa paglaom, gilingyay mong tupad ing na dili ka daling ma-discourage, ing na wa ka ma-discourage sa imong kuyog sa balay. Kamong mga ginikanan, wa mo ma-discourage sa inyong mga anak nga kusog na kaing mo suyop. Wa mo kanang inyong mga anak nga mga bugo kayo, nya tapulan kay mo eskwela, kusog lang kay mo duwa. Dagko ra ba kay kaon? Wa mo ma-discourage. Kamong mga asawa, wa mo ma-discourage sa inyong bana nga sukad pa pagkaminyo ninyo palahubog na gid na, bisyoso na gid na. Sige mog ampos Ginoo, hapit na lang mo mga matay, mao lang gyapon ang kinaiya. Wa pa mo ma-discourage. Hilom. Wa pa mo ma-discourage nga sige tag baligyag slat, wa lang gyapon mahurot hangtod karon. Wa mo ma-discourage ana. Ako wa jud ko ma-discourage. Ug unsa may pasabot sa Ginoo matud pa sa atong ebanghelyo, gitudloan ta niya sa pag-ampo kanunay og di gyud mawad-ag paglaom. Gakinahanglan tag pagtuo, faith. Wa gani pagtuo, way kapuslanan ang pag-ampo. Ug unsa man ang pagtuo nga motuo ta matud pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa titubag nato Salmo? Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mutuo kita ana mo ginay first nga principle nga kining atong giampuan mao ra gid ni bugtong makatabang nato. Nya nganong bugtong mang makatabang nato? Kay siya rasad ang naghimo nato og sa langit og sa yuta. Kinsa pa man di mo tabang nato? Ang naghimo rasad nato. Mananglitag na kay sakyanan nga Toyota, kinsa may makatabang nimo? Ang Kia. Og magkalisod ang imong Toyota nga sakyanan, wa gilaing makakumpleto og tabang nimo, mobalik gyud kas Toyota. Kay adto kas Kia, himuon niyang Kia ang imong Toyota. Mao na di ta mapul-an. Nga ikaduha, naigiingon si Kristo diri ay matod pa niya, kun ang daotang huwes nakahimo ni adtong maong desisyon nga favorable decision para sa byuda, ang inyo pa kang amahan nga tuas langit nga purting buotana, di gyud siya mo pabor dito spikas. Anha gid siya pabor ninyo, di sa siya maglangay-langay, dalion niya pagbuhat. Kita kusog ra ba kay taan ang atong term answered prayers. Pasalamat sa mga answered prayers. Ana. Sakto na? Dili. Sakto ba na? Ngano man di ay doon na di panahon nga ang Ginoo dili mo answer sa atong prayers, unanswered prayers. Unsa may meaning anang answered prayers? Ilisi na lang tingali na basig ang meaning nimo granted prayers. Basig granted ba kanang gihatag sigon sa imong gipangayo. Pero answer matud pa ni Kristo dalion niya ang pagtubag. Ang iyang judgment sa imong gipangayo dalion niya, di siya maglangay-langay. Ang katong huwis naglangay-langay kay buangon man to. Pero ang Ginoo buotan man, di maglangay-langay. Bilingya imong tupad. Ingna mutubag ka sa akong panginahanglan. Ingna ba, ingna mo, imong tubagon akong panginahanglan? Wa gyud mo manglingi. Ay, mga buangon man mo. Dili mo parehas Ginoo nga inig sulti, tuman gyud na siya. Pero atong timan-an nga ang tubag sa Ginoo isip supreme being, isip all-knowing and almighty God, ang iyang tubag nato at least tulo ka buok. Unsa man? Yes, no, wait. O, mao ni ang iyang basic nga tubag, mga basic nga tubag. No, yes, onya wait. Hay may the best gyud ani nga tubag sa Ginoo. Nga buang buangon mo. Yes. Ang pinakanindot nga tubag sa Ginoo kana gyung no. No. Mutubag ganing Ginoo og no, that is the best answer. Ngano man, iyang ihatag nimo unsa gyoy angay nimo. Kay kanang atong hunahuna o kining atong kasing-kasing, pataka lanig pangandoy. Kanang maingon ko ka, "Lord, mapangasawa unta nako, mabana unta nako ni siya, kay lami jud kayo na ko aminaw, Lord, kilig kay ko, Lord, sus, mamatay jud ko, Lord, mamatay jud ko." Ana, sa dihang nabana na nimo, pisti inatay ani. Hibaw-an pa nako, nahibaw-an pa nako ingon ani din siya batasan, di ko mo hinaya aning panuwa dako ay. Nganong nalipat man ka, kayang imong hunahuna og kasing-kasing di na kakita sa kamatuoran. Malimbungo na. Lingya imong tupad, ingnawa ka magmahay-mahay. Ingna. Ingna ba? Ako, pangutan ako, pangutan ako. Nganong gibiyaan man gito nako akong uyaw? Nganong nisod man ko ni pagkapari. Abi na kog nindot ni. Hilak-hilak pa, Lord, maordinahan dito ta ko, Lord. No? Diba? Pagkapari na, hilak-hilak ko sa bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Ayaw mo salig ang imong huna-huna o kasing-kasing kay di nakakita sa kamatuoran, magsige lang nagpangayo, murag bata ba, mangayo sa kutsilyo. Nyag imong ihikaw ang kutsilyo, buhilak. Nya inighatag sa kutsilyo, masamad. Mangayog kayo, di ba? Kanang bata, ganahan kay nagkayo ang bata. Mo bitayin ko kaninyong bata magsakit ganina dinhi, dad-a ngadto may buta pumiro to, ay daghang kayo gadaab-daab dito. Ipakita nagkayo, muhilom ginang bata, may ganahan na muduwa sa kayo. Isugba dayon. Dili ta joke. Pero wa kahibaw ang bata nga ang kayo di ay makapaso niya. Mao na kung moingon ganing Ginoo nga no, hatagan kaniya what is proper and what is right for you at this moment. Mao na, wait sa ihatag sa Ginoo. Wait. Wait and see. Ano? Iba man kung nagsige mog ampo nga maayo kas imong sakit. Hangtod karon naa lang yapong imong sakit. Og ang gihatag sa Ginoo nimo nga no nga answer, the best na nimo. Kag himsog pa kaglawas, purti unta nimo rong pamakak. Purti unta ron nimong panglupig sa imong isig katawo. Ah, karon masakiton man ka, buutan kay kag naong. Way siguro gaagi-agi na lang karon sa simbahan kay busy kay kas imong paningkamot. Ana, karon oh, masakiton ka, sige kag simba. Unya kay wa man ka makasimba, kay di makakabangon, sige kag paminaw suwaling Padre Siano. Ya, Padre Siano, minaw ko. Pero may pakaglawas, tuwa ka sa imong trabaho, tuwa ka sa imong negosyo, asa ka maminaw. Ingay, Padre Siano, ya, unya na, busy kay kustananan. Nakano raw, masakiton ka, sige, pagpalit og slot. Oh. Oh na, no. Naparalyze ang akong papa pagka mga September mating ito 1989. 1 year pa lang ko nga na regular sa akong trabaho sa Land Bank. Purti ginakong hilak ingon ko. 61 years old si papa. Morning idara nako karon. Basig sunod adlaw ma-paralyzed na ko. Ana, Lord, bata pa kay papa, ayuha in town. Nya si papa buutan kay tanan, si mama hinong animal kayo, wag yun ma-paralyze. Niya anak ko, "Lord, itakli na lang ni aring usa." Wa yun. Sige lang yun, paralyzed papa. Hangtod na lang yun 6 ka tuig. Hangtod nisuod ko sa seminaryo pagka 1995. Pagsuod nako ning ko, "Lord, ako nagining gihalad nimo akong kaugalingon. Ayuha intaos papa, bisag makaabot lang siya sa akong ordination puhon." Na suod kog June 1995, pagka August 28, namatay si papa. Pagkahilakan ako ato, hapit hurot akong luha. "Lord, nganong inana man ka? Unsa may akong sa nimo? Unsa may kuwang nako sa akong pagserbisyo?" Way tubag ang Ginoo. Hapit na ko ordinahi og deacon pagka 2023, nag-crisis ko sa akong desisyon. Ngano man kay nadani kog usa ka babae. Nagsige na kog kantag, "Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko?" Nailad ba ang akong hunahuna, kasing-kasing ni crisis na. Plus pagyod nga nakadungog kog mga scandals nga nahitabo sa pipila ka mga pari o mga obispo nga natintal sa mga babae og lalaki, natintal sa mga sakristan o sa mga youth. Nakaana ko, okay pa bag magpari ko nga wa pa gani ko ordinahe na attractive naman ko, ni agani obispo na, ni agani pari na, napagiuban idol nako nangatintal man gani, wa na ko'y pagsalig sa akong kaugalingon? Og usa ka gabi ni ana, gipadamgo ko ni papa. Purti na kong hilak ni papa pa, di na ko ganahan magpa-ordain. Nahadlo ko dito ko ni sumbong niya ba. Nga si papa gadanag ang naong, gihapuhap ang akong ulo o gikanta-kantahan ko niya. Human, nawa sa papa. Nakamata ko mga 2:00, 3:00 sa kaadlawon. Nilingkod ko sa akong bed, gasigi kog hilak, og niingon ko, "Pa, tabangi ko." Nga nahinomdom din ko nga si papa, bisag latuson ni mama, di gyud mosukol. Nya ako pag siyang ingnon-ingnon pa, sukmaga ra ko nas mama god kay gamay kay na balitok kinas mama ba. Tagam ginang kamaldita ana. Nya tubagon ra kong papa, "Wa man anako pangasawa ang imong mama para sukmagon, gipangasawa na nako para higugmaon." Na, di ba? Sana all. Nya niingon dayon ko, "Pa, lig-on man day kay kag commitment sa imong pagkabana o pagkaamahan. Nagmonitor man day ka nako, naa na man day ka sa langit. Tabangi ko ha, magpa-ordin ako. Tabangi ko." Ug hangtod karon, musangpit gyud ko sa akong panabang sad sa akong papa kung maglisod nako. "Pa, galisod nako aning slot." Nya ingon sa papa, "Magkaon na lang tag ubi sa una, mamalhag lang ta ng mga balyakag, mga apali dias daan, wa gyud ko mo reklamo pag atiman ninyo. Kadungog di ka nga nagreklamo ko, di ba relax ra kay ko?" Moana sa spa, motubag-tubag sa papa nako, pero ako ragong tingog magtubag-tubag. Mahinomdom lang ko ba sa iyang mga buhat sa una, nga relax ra gyud kay siya, wa na mi gikaon ana, mangadto ra mis banwa, nya igabot mo ana dayos papa, "Oh, tanawa, di kita mamatay sa gutom basta magampo og maningkamot." Ah, mo na karon ako papa akong idol. Maingon ko ni gani kasagaran ako mga kuyog, "Pader, giunsa mo na animong relax kay ka, napay utang bayronon, di apay mga taong badlungon, di apay slat nga dugay kay halinon. Giunsa man na nimo, pader, nga relax man kay ka, mapakatawa pag yug ka?" Thanks be to God, namatay na si papa. Kay wap ato mamatay, hangtod karon gadugang-dugang lang tatos akong bayronon. Namatay man, anahimo na akong hinabang. Mo na ko, "Lord, salamat nga gipatay nimo si papa. Kay guwap ani mo patyas papa, di kaadto og Santo Tomas." Dito man ko sa UST Central Seminary nag-eskwela, dito man ko nag-crisis. Abi ninyo kung say gisulting papa nako, gitambagan ko niya, Tagalog pa iyang inistoryahan. Ah, Tagalog, Tagalog pa. Igon siya, "Ang puso natin pag umibig, kakatok yan. Kakatok sa gabi, kakatok sa araw, kakatok kahit anong oras, kakatokin ka." Ah, ana si papa. Nagtagalog-tagalog ang kanahan. Wa man gito kahuma grade 1, usa ka semana ra man gito sa grade 1. Unya iya pag kong gipakita nga nag-ampo mi sa breviary. Kanang among ampuonon bang mga pari ba aw kanang buntag gabi na. Si Papa mo'y nag-lead nako pag-ampo sa breviary in English. Fluent is Papa nga in English. Nakola, si Papa nag-ampo naman kuyog nako and he was teaching me, "Pray, pray. Di ka matintal sa imong pagkapari basta mag-ampo ka. Ayaw kahadlok na ay pag-ampo." Og mao na giingon ni San Pablo ni kanini ang ni ang Timoteo, "Ampo, basa sa kasulatan, kay ang pulong sa Ginoo gamito na nato sa pagbadlong, sa pagtudlo, sa pagdasig, sa paggiya sa balaanong kinabuhi." Diha, focus mo na, ayaw pagsigig pangayo sa Ginoo sa imong gusto, pangayo nga ang gusto sa Ginoo mo'y atong madawat, kay siya Ginoo nga buutan, Ginoo nga gamhanan ug kanunay ra gyung nagtan-aw unsay makaayo nato. Unsa may gusto sa Ginoo karon? Baligyag slot. Unsa may gusto sa Ginoo karon ninyo? Palit og slot. Ah, sige. Tagaan ta mog update sa atong slot, ha. Mo na ni atong pang-ending. Ang atong grace, niabot ng atong halin og 74,431 ka slots, naapay 625,569 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Salamat kay ninyo. Increase, increase gyud. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 237 na sad ang atong halin. Out challenges. Nya ang atong PPSC para sa atong mga proyekto dinhi, niabot ng atong halin og 42,176 ka slots, naapay 57,824 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,299 na sad ang atong nadawat nga challenges. Nya kadtong para itabang nato sa mga earthquake victims dito sa Northern Cebu, DPR, Divine Powerful Response, niabot na sa atong halin og 12,427 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit og slot. Ang atong pagpanghatag sa kadtong mga earthquake victims himuon nato ugmang adlawa kung buhi pa ta. Gisurvey na didto sa atong assistant parish priest og kuyog sa atong pipila ka personnel, og naatay mga 16 ka mga parokya nga atong paambitan. Mohatag ta og 5 ka sakong bugas nga naay tag 5 kilo kada sako. Unya mohatag pud ta og cash para sa ilang mga damages. Ginagmay lang, ato lang bahin-bahinon. More than 1 million maning atong kwartang nadawat, nya nakuhaan na manig 115,000. So, ang mga 1 million pag ini. Mao na nga atong bahin-bahinon, doon natay tagaan og 25,000, naa sa tay tagaan og 50,000. Mo report lang niya kung ninyo pilay atong na-spend og mga adlaw kon buhi pa mo sunod semana. Unya ganing ang ato sa dinhing mga projects, kita mo diri sa Luyo karon, ato nang gibutangan og anupog. Kay ato na gid siyang himuong dakong plaza. Unya mag-concert ang Sweet Notes diha December 14. So, gilimpyuhan na ginato tanan dito, ato na nang i-full blast na parking area og activity areas. Ato nang gibuhat, dako-dako ginagastuhanan. Pero mopalit lang gid mo sa slot sa PPSC, makabayad ra gid ta ana. So, mo nay ato karong project niya. Dinhi sa atong simbahan, atong gipapintalan na dire kay panagana ni sa atong Pasko nga dili kayo murag gikagid ang atong mga grills, atong pintalan. Unya ang kaning atop, ato lang sa ning pintalan kaning ceiling, di lang nato reperon. Aron sana kabang-kabang man na, mura nag murag buko-bukos buaya ba nga kanang daghan-daghag color, pitik-pitik. So ato lang nang i kausag color diha aron ma hapsay-hapsay ang naong. Doon na magid unta dinhi general renovation sa atong simbahan. Palit lang gyud mo PPSC. Unsaon pagpalit og slot? Una, karong adlawng Domingo, pwede mo dito sa opisina, pwede mo diha sa gawas nga risloyo, naay mga lamisa diha, malit og slots. Dito sa atong mga kapilya na sa namaligyag slots, naay resibo ana. Unya, kaning pwede sa ninyo ipadala sa atong GCash account. Tanawa din sa atong gipakita nga ran sa screen. Unya, pwede sad sa atong bank accounts nga niya dinhi or ikwarta padala. Ang karon, ang mga GCash karon hurot-hurot nagkapuno kining atong GCash. Kana na lang kang Jeric Takal mao na lang nay murag ngatong IT katong ning adjust dire, mao to si Jeric Takal. Unya, mao nay kuan na, mao na nay wa pa na mapuno tingali, amot wa pa basag ka na mapuno. Pero ikwarta padala bisag asa aning mga lana, moabot ra na nato. Mao na, mga igsuon, di lang gid ta mohunong nining atong pagtinabangay og pag-inampuay. Si Moises sa unang pagbasa, gaisa sa iyang kamot, niyag muhoyhoy, mapildi sila sa gubat. Og musaka, mudaog sila sa gubat. Mao to ang gibuhat sa iyang kuyog, si Aaron og si Hur, gitukuran ang iyang kamot, gitabangan. Unya gipalingkod siya, nidaog sila. Mao na dili kaya nako mahoyhoy akong kamot sa siging himo aning project. Pero kay naa man mong namalit og slot, mura sa inyong gitukuran akong kamot. Don't worry, Father, di ami slot. Ah, mingon ko, sana all.